We're back! Tagaan po si Mang Pakpak. Zalingal versus A. Tagaan salamat Destination. Rodos Grade, Gini Printing, Regime Multimedia, City Boy Arm Peters, Rapolo, St. Dominic International School, Bullets Media PH, Dripping Heads, Skina Ono, Daily Revenue, Girls Selected Ukay, The Blue Boys, Jet Plane Apparel, PEN, Hustler, Essentials o Top Rip Auto Class. Yo, check, din ako ngayon sa akong buo. Kanila ko Day, gaga boys niya, ito korrekto. Shout out ko sa tanan nga adere. Yeah. Yo, sa ako wala, di ka magbuhol. Yo, Zidkal shout out mo ni Sir Nene, Sir Champo, o Sir Untong, Sir Molina, sa mama, o sa akong bata, o sa akong pares ay love you love na ako. Binaw. Yo, check. Padong na kinalasan, napay usa. Duha day. Yo! Ingon si Busral. Ayaw daw ni akong kontra. Samot na sa duwa nga technical. Pues nasa ko yung mga teknik nga kanimo mo asar. Sa gihadlok nimo par kinibulaan nga jidkal, mayo di ka sa technical pues mapidya karon sa technical on man game. Gusto ka grind scheme? Okay game, Zidkal, akong rap day, my primary aim is to achieve financial discipline. Pangalan nimo sakto utok nimo plain murag battery nga drain. Di ko sa reka pero napuno sa frame mo, kung nag-apas sa frame, gamanti ka og frame para ibutang sa imong grave. Gutom ni sa duwa karon ikaw akong gi-grave. Abnormal kang dako. Tulog ko kaadlaw na stress. Sa imong pangalan huy bano. Hunaw-naas ba kadaghan ha? Sa kadaghang pwedeng ilap name imong napili pangalan pang iro. Wa ka mabuang ha? Pwede naman ka maghikog. 26 ka buklitra. Nya ang A imong gipili. Sa 25 wa ka mahikog. Ay, nagits na nako bay, grabe nako kabulok. Bantugang A imong pangalan kisa kasakit tungod sa imong dangatan, ang A na lang ang imong malitok. Kay banga kayo ka, butol di kag kalima, unod nimo hiwa-hiwaon na ko tanga, pinupinuhon sa pagtadtad hangtod sa wala ko'y mahiwa, ug gayha pa makumpleto imong rounds kung bula-bulahon na tika. Mo sa tanang MC nga nanuwa, di na taangay nga magdumot, ini gumansa atong duwa. Nindot mo muna mangulit nga hapsay o peaceful kaayo ta. Kung sa may gusto ninyo katayin ko ba ako na ning karne para lang yun magpista? Kasi Zidkal, murag pirata, gilakbay na kong Cebu para dayuhon lang tika kining dayuhan. Walay ka ba? Anam ni Pelmi sa gubat, di ni mahutan o bala. Pero niani ko para mag-rap o magkanta-kanta ta. Hoy tomboy, wako nangita o gubot. Ay sa sigera. Kay bawo ko maparehas ng duha nga nagigiang mga problema. Pero kay bawo kasi kalahian na to kaproblema ka unsaon nimo pagsulbad samtang ako gisulbad nako tanan akong mga problema. Kay wala ni si tanga, ok kang pistiha ka, hudas kang yawa ka. Unsay silent killer, may pag maghilom ka. Nabag-uhan sa bag-uhan, kinsay makalapos. Samuta nagdagkutan, siya rog di mo ma-amuse. Di jud ka mag-bout, try na lang og out. Bata pero ikaw ang ma-abuse. Di na kinahanglan pa mag-out. Kining bagong tubo diri sa Sprout, ako'y bahala og arroz gan. Yeah! Zidkal, na maligya man kuno ka crispy. Kabaw mo nga ng witi. Pantugrahanin niyang tinda kay ang kalamay gihimo niyang gravy. Magmahay ang Tagalor. Nganong ikaw ilang giharom kagamay ras panahon pero wag isulit sulit o gitarong tabas panis gitis gipigyaon
Labas ani giti gihapon. Nagtuuguro sila taas na imong lupad. Nagtuuguro sila taas na imong lupad. Abot abig ilang imong manok pero may kinaon. Manok pero may kinaon. Tiguwang daotan. Welcome sa tinuod nga battleground. Kabaw ka nga nung akungan? Ha? Do kay number 1. Lahi ni nga rookie mukugi. Layo rang CP3. Hugiskutan kay handle. Bis PG. Tiguwang nakahoy. Murag LBJ. Mas naa kay balls. Subayin pa sa NBA history. Number 1 jud ang Morose. Youngest MVP. Yaari pa ka nanong? Sa panindutay og tanong? Do, di ka mahalin o haging plaza ka sa inyo ako'y bahala ni Mugsangit. Pagmahay ang nihagit, goods gyapon bisag goods ra akong gamit. Why killing Princess Prop? Patay sa Nichus Profit. Patay sa Nichus Profit. Klaro na kayo mga angle choy. Puro physical appearance. Kasumubo, daot, mga angle weak. Sige stick lang dyan sa imong angle nga puro stick. Bagmahay nis karneng mahalon nga ipakita. Wag you beat! Kay puro panghambogs na abot. Puro panghambog sa lugar. Murag senyora. Karon ako na po'y manghambog sa imuha og naabay bata ngayong ani. Dito sa inyuha. Bye. Patay ko. Yo! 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 Di na ako sigdan na kung yawa lagi yun. Di, oy! Hindi nakalimot. Buma ko. Sayang mas round po lang. Yo! Kung tuwa ito kami nag. Game! Ngan niya sa Facebook, MC Costa, Jade Malik, kalagot kay Kapiste. Ganaan nga siya sumusunod ka 0 MB, ang ngan gihimo sa dug MC. Hoy si Proclaim Jade Malik sa Bohol. Mga pungutan na bas imong pabiya kay na answered. Usara mo tayo yung padulngan, pero nga nung ni divert. Nagmahay sa gipiling ekspedisyon. Guba na ang kompas, sakto ang prediksyon nga iyang one direction sa una karon one eye direction. Makatilaw nirog mga pilosopi nga kasaba. Putragis. Himuon ako nagsudyante yung gihaon nga Plato. Pala Socrates. Ug ako'y manusok bilin sa kalugar. Pinpoint skill nga di masabyan. Cheat mode, sige flex sa iyang chicks, kay mura ko nog Marian. Hell no! Hell no! Mapalit og makaon na des kadaghanan. Ding dong! Pero okay ra, at least ilang love is real. Huy buang, batig yapon mo tanawon bisag mag-camping cheer. Wa kay mag-music buanga mo. Bisag inyo patay pa reels, di jud to mo elevate. Kaya unsaon pag-andar sa trucks kung may gamit nga element. Sabot ka to ha. Kay purong lirisismo, puro rasyagit. Makasuro kog dugo. Bagagnaong ni ari pagig Cebu, karon sa inyong paglupad. Baglisod mo gliko, karon mo maglingo. Di dyan mo kaapas sa mong standard bisag traffic pas ibo. Pakitaan di kag scheme o grind nga lig-on by. Maka-gain na yung peace of mind bisag wa ka nag-nature's hike. Maong paghikog kay
Di jud ka kadaog bisag tibuok pa rounds nimo i-combine. Kaya kung skill og style, why makabuog murag bilga sa rain or shine. Ingana dapat advance murag si Harvard. Maunsaon pag standing ovation sa imong bars, wa kay standard. Wag naman. Tirik ka. Bawi. Yo! Di ba nakusubtan na kung last round? Paminog maayo tol. Aron di ka mabungol. Higing mga baraha para sa imo insecure. Mga barang na dibang suwat gamit utok. Inyunahin ni Kapyor. E kung sakaling magpakahaw, magpakalalom, pakaulawan ni Tagaliyor. Mga shout out ni Boss Bim, natuwa sa Bohol, nga nagpaka-chill og sa dagat na masol, nga namasing nga madagat isdang lapu-lapu sa gibaon niya kalyor. Kaya misyon ni Zaid Kal, pat yun yung batang taga lapu-lapu, piling viral, piling gwapo. Imong round 1 o round 2, puro sa linggog mo graning gago, mura yung gabanggang lato-lato. Rounds, lato-lato, pakyo, naangasan ka na ako, natural na ni kay pahawdan ay palawman ay pauto kay mani, pero kung niani kas pagwapo kay patasan ay nauglagay untaan na mayot lang ka pre. Kay layo kitag diferensya, ikaw pahabol na, samtang ako kay gipildi og gibayad pa sa akong mga kontra, unang tamak na ko sa liyor, nakit-an ko nilag kahait o karon mas nabaw niyaig pa. Dangatan nimo kanako, di ni kapait ha, kundi kadasig nga dapat nga maning kamot ka, ayaw pagsalig sa pamilya, tiwa ka kay baong ang tawag nila sa imuron sa ulahi kay pamuyboy na. Mong namatan ako sa kamatuoran, nga mas waso pa ilang tao kay maduulan, o kini realidad dawat rakas sa imong pamilya kung ikaw adunahan. Kung ginoon ito, gingon ni Boss Ralph. Kung ginoon ito, gingon ni Boss Ralph. Nagabi din yung buwang. Kusog kayong mang distract, kaysa kadaogan kay gabi kaatat. Tagapati kag partida magbana panitbok si Bog, tutukan ko nimo sa mata, dili ko nimo ma-distract. Nakarap nimo to sa rutuwa nga ka. Lahi-lahi na pagtuo. Mao sa imo ay may apila. Kinsay ganahan makasal dira? Na diri si Senior Aguila. Senior Aguila, mao ug ikaw ang reincarnation sa Ginoo. Ang arko ni Noah dugay na natuwad. Mao nga himuha ka ni Mal. Para imo ibang paris para lang maluwas. Gamiton ang kalisod o kanihit. Dayon mo birit dayon nga gipaamgo. Di mi madas imong sining sa impierno tika ipasirit og largo para mapil nimong kainit nga wa nila napasok. Extended rhymes para ingnon nga maayo. Maro panis konduktor sa lamado. Iprinda ni Rosbata niya isulod sa sako. Baka burakrak ang maayog, mabali akong tako. Buhol versus Mactan. Daguhoy versus Lapu-Lapu. Daguhoy versus Lapu-Lapu. Puro nakigsangkas mga dayo. Pero kinsa may mas isog o ganado. Kinsa may mas isog o ganado. Nagamit mo kanting-anting para kadaog. Amo asundang raog araw. Karon din analison pa og ngano. Dugay na saksi ang mga tao ug nganong number 1 hero ang ug nganong gitawag ang number 1 hero sa Pilipinas ang among dato. Nya unsay na po'y panghambog di mo ha? Inyong tourism sa Bohol nga dako kay agi natural buang dollar mo kay mugswaki. Ug dito mo sa Chocolate Hills bay di jud mo makasaka. Ug ba mo'y kalamay sa Bohol bay di mo bukili sa mapa. Ug ba mi bake sa inyong tourist spot nga pirming gina-highlights. Ug wa mo'y tarsier bay di mo wadyo mo spotlight. Patay ka sa bata nga who about to shine 90 seconds patay gyapon ni with this amount of Check. Versus Senegal, taga-ato pa si Mamapot. Saya angas round 2 ya. Judges. Kaya sa alawa. Yo, next day, shout out to Big 13, grounded outing, no? So, Zadical versus ng nilalundan dua, pero Zadical at show ko round 2 kasi na-split sa gamay, bro. So, buto na ko round 1 and 3, ari ko ni so, buto na ko Kaya sa nga wala, gibuto rin ako dahil for 3 rounds si laro mo dyan na to.
mas sulit. Abi kina kog sulit itong number round 1 ni Zikal, makapaday si A sulit kayo. Round 2 sayang ni Zikal. Nakuha gapon ni A ang round 2, na round 3. Grabe punchline ni A. Para gata na og tarong A. Tani first akong boto kay si A kay first round ni sa Zikal kay Vice kaayo sa ika na to iya kay bisag na slip up siya kay napadayon niya og aray na kuan nga 3 klaro na iya kay choke man. No check. Zarekal versus A. Pasundaya tryouts. Judges decision. 3-0 A. Shout out tayo sa birthday boy niya, Maria Gabriela, may loves. Salamat props, gapon. Taga Bohol, salamat kay tayo. Pasensya, nabulin yung papa.